Hello guys. So okay, agatong in charge nga si Marilo, si Koan busy kay nanggoy ko na i-party. So natagi prepare atong kaldero guys para sa Koan. So na diri ato ang mga sari-saring utanon guys. Ato utanon guys. Natay Koan guys kaning gamay man ako agod. siling bitok-bitok kuno. Natay balatong, natay galay, natay lugbati, kayote, natay kalamunggay, natay tangkong guys, natay okra, natay tugabang, natay apara. So, sari-sari ni guys. Nice. Bahay bahay kubo na ito gabang. Sugod na taluto dito ron guys. Nyato i-inform sa diri. Good morning. Hi mga bata diri guys. Say hi sa hi. The face mask mo wala. The face mask mo. Natay libreng lawoy ron nga kon ha. Unsa kabalo mo unsa nang lawoy wala? Unsa laman ha? Utan. Presko atong utan ha. So na sila dia guys. Face mask sa Inday. Natay daghang pag face mask mo. Taod daghang face mask ori do. Natay libre lawoy ha. Atray mo dito kinhigop o sabaw nga lami kayo. Okay guys, kutas-kutas. Last ma'am ko na rin guys. Si Ma'am Jenny Lynn. Wala di ay. Si Ma'am Lizelle di. Ayuda. Ayudang laki. Daraw, bata. Dong. Justin, luya tayo. Mayroon hilak dong. Tining na nagkinabuhi tin. Natay lawoy di ron. Daras ma'am ari nang recess di. Nang recess. Dara sila mga bata. Natay lawoy ron ha. Nagsipin. Manghigop tag lawoy. Good morning. Okay guys, so matutong na kon guys, dagan tag kon guys nya. Nata dehay land pod guys diri sa taas guys sa tubangan aning classroom guys. Kani siyang area guys, kani ato ni siyang landscape. Kay ato ni siyang tamnan o pichay. So natay giiras diha mga pichay guys kana. So ato gigamit diha guys. Animal manures guys. Sari-sari na siya na taig baka, taig kanding. Ug uban pa nya. Dire mad press atong gigamit sa pag-iras sa ato ang pichay. So managgo na siya guys, diha na to na ilinya ug naapod toy talong nga umalabot. May ato ang gamiton para ubay-ubay ato ang pagkaon nya dire sa ato ang ari guys, hinay-hinay na ta og hagpat sa unsay maayo na tong hagpaton.